asawa mo usab pa kanining malitab sagpaon ko gini dayon ron. Sagpaon ko gini dayon. Plano siya ron man laba manghugas. Ako na poy kita gid ako isog gyud ko permente nga makita gid nga pati gid ako isuga. Ano gyud rugid siya dayon. Sa kaanak nako sa undang. Pati gid nga ko ana. Kalib. Uy. Unsa ka diha? Wala oy. Ano pangyaw-yaw? Ay, muha ko kahoy. Asa yung kahoy mo? Ha, naraw. Isugo pa yakon mo. Naramaw. Isugo pa yakon mo kahoy. Baon mo rin sigyaw-yaw kay isog ba nimo? Wala oy. Hapit ako na nalangay lang ko ba kay nawala mo kuning sundang bagi Wala pangit. nung kahoy duha ka buok. Nadaghan kay dito tos babaw. Nalangay mo ko maki. Nalangay ko ba kay nawa ning sundang naligid tos makilid. Baka dalan tim. Ay pag binugbot diha. Ay sus mo. Alam mo, laba ka. Ha? Pwede karon na. Kapas diri karon kay daghan kay kog labanan. Kuy na kay kong lawas. Labanan diri. Atong di ba? Katong platong sunod. Oh ma, wala. Mapas ako ron tataod. Di man gid ako makaya eh. Puro man gid ko kung singkan siya. Hala, yan gamitan tan lagi karog ampo. Ma, mapas ko ron ma. Gamitan. Oh. Puan karon pinakalas tagi ako ni. Gamitan tagi karon sa ampo ni lolo. Di na makaya. Pagdali diha ha. Daghan kay lubanan og bugas ng plato. Dapat mutabang ka. Ana jud ang imong buhaton para di ko masuko magbinuutan jud ka. Ana ba kanang banang buutan mo na kung gusto para di ko masuko. Sana ma. May ako katas na. Dapat ikay manglabaro na lang ha. Ako ra lagi sir. Mang plato yung hugas. Ako ra lagi. Bantay lang. Bunda, butang ko lang ng kahoy diri ma. Sige butang lang diha. Oh, Dala. una na dito sige. Kayahin ako ani oy. Kayahin kay. Wala ko itaw. Unsa ka kalit? Sila ka? Kita kong ipon ma. Ilang daay? Atik-atik. O na pa. Napailabunon ako. Ano ka itong labunon? Panglabi na. Na pa. Ha, ikaw na na. Lagi. Ako ara Banati lagi. na, banati. Para mahumanan ka. Lagi. Yun na. Hapon na, hapon na, hapon na. Ako ra ni. Lingkod na dira ma. Lingkod na ka dira. Ayun. Utang guys, kalit ko. Biambi na lang siguro ng balde, be. Ano naman? Ako na lang yung manlabas siguro. Naluin ako ni mo. Luoy, naluoy di ka nako. Maluin ako sa panagsapod. Pero pangita lagi po dito. Sudanon karong hapon. Ano ba? Nato pangita ko ano nga. Lasang mo ni tubig diri nga. Kaya sa ako tubig. Kadaghan anig sudan ng palibot. Sige. Grabe. Hindi di sarahan. Pakita tak sudan sabi pakita sudan di lati mo nga. Aw. Waan ta kagabi mukha ako kagabi. Sudan ra dai. Tatambok ng baboy ani. Tambok ng baboy ani. Kaong ano siya maling. Nagam kayab. Kani sakto na niya. Ampuan to naging kaw niya. Ampuan to naging. Gamit to naging ako orasyon sa kong lolo. Patay ko nito.
may bana, mangita gyud pagkaon. Ipreso na nga sa tintapulana. Usahay mo tukar mo yung pagkatapulan gyud, tapulan jud ka. Karon, nakapasar na kanako karon. Kinahanglan ka magbinutan permi kay kapay jay masig sugo nimo, pati tapulana jud nimo, tibok kinabuhi nimo. Magsige akong kasukuan ning balaya. Sa tintapulana ultimo pang hagulay sugon pa. Wala initiative, dapat initiative na. Maguna-una igukag unsay angayan, ikay magsipat pa ingon-ingon. Kana, very good na yung trabaho. Mayo na. Pagbuhat. Magdali na dyan kay mga ligo ta. Mana ni ma? Dali na, pagdali na. Pasar na ka karong adlaw, pasar ka. Dapat uba, di na ka magsipasugo. Sipa ingon-ingon pag yun. Ingon-ingon. Kapoy na kayo sige, bakman ako si Kiyaw-yaw. Ingon-ingon. Ampuan na niya gan. Ampuan takit ka. Paano tigit-tigit sa kululot. Di, nagkakamasok na to. Di na. Wow. Leng! Leng! Oh. Di na ka pwede masukot ako. Pinakuha na ka sa tambal sa kong rasyon. Karon! Kaligoy ko! Sabuni ko! Ha! Sabuni ko! Buutan ako karon. Buutan na ka, oy. Ano dahil wak pa ka na igo sa... O, tanawa, di ba? Buutan na? Ha? Ligo ako! Nabutan ka, nabuang ka. Nabuang ka. Nabutan ka. Nabuang ka. Nabuang na. Saka na yung mga bata. Daghang salamat mga idol idol. sa inyong pagtanaw sa ato ang makalingaw nga vlog karong adlaw. Untabangan ang sunod ng mga video mga idol. Salamat kayo sa inyong kuan. Pagsuporta, pag-share. Ang ato na yung video pagpakita ko sa kanang usa ka asawa nga under kay niyang bana pero sa tinuod lang dili gito siya patas dapat patas yun dili under ang asawa. Ana, John. Under bana, dili ingon nga yung ana daw-dawgon lang po ng abana or daw-dawgon ng asawa. Shout out na diha sa ato ang mga amigo po di ano labi na kang Renante Hermosilia, Yes. Almar Taborada, Gigi Dagook. Shout out sa inyong tanan mga idol. Shout out Job Dagason, Ayan Hamunjong, Tads Move. Og sa tanan nga wala na mo mga shout out na mudaan sa mong kasing-kasing og I love you sa inyong tanan mga ligo ka sa gamay na mo nga swimming pool. Pakitaon ta mo karon og kung saan pag dive og swimming pool. Dali, makaligo ta ninyo! Salamat! Salamat! Salamat!